ka busy, di ba? Mao na nga kailangan ko magkuha og right hand. Og ako right hand. Wala ilain to sa iba. Tutan eh. Sige karon Ib. Ambot lang. Magbuntag ninyong duha ti iba ti GJ. Ning sir. Sir. Mayo. Manong gipatawag man minimo sir. Kung sige patawag ting inaara mo jud porminti diri ah. Ano nakaputi man ta sir? Nakaputi tatungod kay na ako'y announcement para sa inyong duha. Lingkod sa lingkod mo. Ani man gud na nakita man ninyo kung saan ko ka-busy, di ba? Usahay dili na ko kamando sa mga kailangan buhaton. Mao na nga kailangan ko magkuha og right hand para mumando sa tanang mga butang diri sa balay. Left. Right. Right hand. Usa may benepisyo sa right hand sir? Ang benepisyo sa right hand, una-una dagdag sweldo. Ako siguro na iba kay ako'y tigmantay ni Troy. Uy, dihawi. Ako lagi. Ako lang ako napilian sa inyo ha. Gibasin ako ni kung kinsa ang pinakadaghang trabaho, pinakanindot nga karakter, pinakadali subuon diri sa balay. Sabot lang kadaan ha, walay mga suko. Nakaplano na ni tanan. Kung kinsa ako mapilian nga right hand, suoton niya ang medalya. Okay? Ug akong right hand, walay lain. Walay lain kundi sa iba. Teka sa sir, ano si iba man? Ako di ay, kabuotan na ako. Dili pag yung sip-sip. Walang pindot eh. Wow! Sultan eh. Ha? Sultan na perminti ka adlaw ha? Ay, TJ, picture sa good mga iba tayo palihog te. Picture mi be? Dari ka te. Picture ka te iba. Picture mi. 1, 2, 3, smile. Kante, laman na. Ikaw lang isa picture te. Smile. Okay, salamat TJ. Balik na dire TJ, balik na. So karon nakabalo na mo sa inyong mga buhatonon, ikaw at iba, ikaw wag mando dire, ikaw at GJ, wala kay laing buhaton kundi sundon sa tiba. Okay? Okay sir. Kuya te, musaka sa taas ha. Sige sir. Copy. Unya, Jay. Magsugod na ta. Kadagdag trabaho niya. Sabi buhaton na ito, Eb. Kita ka tong map na sa gripo? Labhi ang niya paug ha. Kay baso na to niya. Magmap ta diriya. Binuang man na niyo iba. Basoon niya pa ughon. Basoon na pod. Ano na pala diriya? Ikikaw na karon. Sige lang na. Lahir yun yung right hand ba? Busado man si posisyon ni si iba. Pantera ka.